Kulo ka na. Amigo kasi ma'am, ato siya dito. Lala! Ano ko? Jesus! Kapag apitag disgrasya. 8 ka mga sakyanan ang nalambigit sa road crash nga nahitabo sa CP Garcia Highway Matina Pangi Diversion Road, Davao City, alas 9:30 kagabi. Base sa inisyal nga investigasyon sa Talomo Police Station, sinugdanan sa maong insidente ang pagkawala og brake sa usa ka truck nga gimaneho ni Romel Manawataw Ekalina. Aduna kini karga nga mga steel bars, busa niresulta sa karambola sa mga sakyanan ang hitabo nga gikalambigitan sa usa ka taxi, 2 ka motorsiklo, usa ka bisikleta ug 3 ka mga private trucks. Niresulta sa bugat nga dagan sa trapiko sa maong lugar ang insidente tungod sa kadaghan nga bihikulo nga nalambigit sa hitabo. 5 ang angol sa maong insidente nga daling gipangdala sa ospital. Nasayran nga bali ang wala nga tiil sa pasahero sa habal-habal nga si Eugene Manong Paron. Naana sa kustodiya sa Talomo Police Station ang driver sa maong truck diin nakatakda kining pasakaan og kasong reckless imprudence resulting to physical injuries and damage to properties.